sa panahon ug latest news. Diyan sa tuloy niya Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, Ariel, good morning sa o sa transuginting paminaw. Mao kini ang pinakaing lakat sa itong panahon para karong adlaw, August 24, 2024. Ang southwest monsoon ang mga naka-apekto karon sa kasadpang bahin sa Southern Luzon, dinhi sa Visayas ug sa Mindanao. Ug sa laing bahin ang bagyong si tropical storm si Shanshan nga naa sa gawas sa PAR. Kay ganing alas 3 sa kadlawon kinisigpatan kini nga naa sa 2,055 kilometro sa ngang bahin sa Central Luzon. Kini nagdala sa kusgon sa hangin nga moabot og 110 km/h, duol siyang sentro og mga pag-uros nga moabot og 135 km/h. Kini nagalihok paamyanan sa kusgon nga 15 km/h. Og sa pagkaron, gamay lang kani siyang tsansa nga mosulod pa dinhi sa tong Philippine Area of Responsibility. Og para sa tong forecast weather condition, ang Western Visayas ug ang Negros Island region kay makasinati og madag-umon nga kalangitan nga mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga panugnog kilat ug tungod kini sa habagat. Samtang dinhi sa Metro Cebu ug lakip na nibilimbayan sa Central Visayas kay makasinati tagpunag sa mga panganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Kani mga tsansa sa isolated na ulan ug mga panugnog kilat labi na sa hapon o gabi ug tungod kini sa mga localized thunderstorms. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagauro sikan sa bagatang kasadpan ang mupusalabi sa tibuok Visayas. Di ang balod sa kadagatan malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Sugbo atong dagat muna sa karong alas 7:27 sa buntag ug motaog unya 1:48 sa udto. Temperatura para karong adlaw magagikan sa 26 ngadto sa 33 degrees sentigrado. Atong sunrise ganing alas 5:35 sa buntag ug atong sunset unya alas 5:58 sa hapon. Ug mo lang kanatong latest gikan diri sa Butan sa Pag-asa kini si Manager ng Bahay may buntag. Sir Manny. Yes, sir. Katong ipo-ipo kagapon sir, mga pila gito ka minuto nga atong na sigpatan. Based sa ano sa ato ang sa video kadiyot ra man kay sir. Kadiyot to no. Sulti nilang wag gid siya buga pagayo. Yes sir, wala ra. Pasalamat lang sa atong milagros ang patron nga iyang giiway ang maong ipo-ipo kagahapon. Lagi sir. So salamat nimo Sir Manny. Iya may buntag dos Pag-asa. Okay, good morning. Inyong dadagog si Sir Manny Jan Agbay, ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga nagaton sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Sabado, Agosto 24, tuiga 2024. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Kagikan sa TV stations, may pangukauban kang kubra in action. Panaw ka o paminaw, sa'yo sa kabuntagon.